Dili kuptan sa farmer ang seed o itanom, dili gid siya matplastar o tanom o mabuhi. And this time, I want you to see yourself as the seed. You are a seed in the sight of God. Actually, liso yun ka. Si Jonah, gitanom siya sa Nineveh para mu-warning sa mga katawhan sa city. Si Moses, gitanom siya sa yuta sa Egypt para mu-take sa leadership padulong sa promised land. Si Queen Esther, gitanom siya during sa time nga ang Israel patiununon sila sa isa ka decree sa king. O gitanom si Queen Esther that time para muhatag og rescue, salvation sa mga Israelites. Si Noah, gitanom siyang time pagtukod sa ark para i-save ang mga tao gikan sa judgment sa water. Si Mary nga mother ni Christ, gitanom during sa time ni Christ para mahimong instrument nga si Christ mailhan sa kalibutan. Gitanom ka ni Christ, gitanom ka sa Dios diha sa imong lugar, sa imong family, sa imong workplace, sa imong eskwelahan, sa imong lugar. Ikaw ang gitanom sa Dios diha. Mahimo kang Jonah sa ilang time, warning nila sa coming judgment. Mahimo kang Moses, mulid nila padulong sa promised land. Mahimo kang Queen Esther nga gamit kong tang instrument sa Ginoo sa pag-save silang soul. Mahimo kang Mary para mahimo kang dalan nga mailhan nila si Christ sa ilang life. Usa ka kaliso, one day mobalik si Christ ug anihon niya ang tanang bunga sa imuhang kinabuhi ug ikaw mismo. Naa ka natanom siyang vineyard. Ug hangtod nga dili ka magpakupot sa kamot sa Dios, bisag asa lang gyud ka muturok. Di gyud ka maymong fruitful. Pero once mo surrender ka, Lord, please, kaapoy na sing pangita, Lord, sa dili sure nga life. Kupti akong life, kupti akong kinabuhi, Ginoo. I-plaster ka sa Ginoo sa right place, right people, right opportunities. Naay problems, pero ma-discern gapon gini mo nga naa ka sa right place. Kanay joy, naay satisfaction, ug naay clear nga direction. Last verse natong basahon palihog. Pwede ta manindog Matthew 16:25. Nasa tong screen, Matthew 16:25, and let's have our closing prayer and our closing song. Matthew 16:25. Pwede na to dungan nagbasa. Ready? Begin. For whoever desires to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will find it. Let me explain, kadali lang. Ingon si Christ, ikaw daw nga nanigurado sa imong kagulingon, nga nagkinabuhi sa imong kagulingon lang, outside sa will sa Ginoo, you will lose your life. Empty, bakante, mamatay ka sa kalibutan nga walay na bitbit, walay achievements, dili gani ka halos hinumduman sa imong mga apo. But if you will live for the Lord, you will lose your life for the Lord's sake, you will find life. Di niyo makita ang great satisfaction, ang great nga harvest. And one day sa eternity, i-welcome ka sa congregation sa mga angel. One day, matubang ka ni Christ, mingon siya, well done, good and faithful servant. Ang desisyon, pakupti imong kinabuhi karon sa Ginoo. Amen. Hatagi siya higayon. Father in heaven, thank you, Lord. Sa life nga imong gihatag, sa extension sa imong grace, sa extension sa imong mercy. Thank you, Lord, nga naginhawa pa mi Ginoo, timaan or proof, Lord, nga napakay plano namo, wala pa ka nahuman, Lord, sa among kinabuhi. And here we are, Lord. Please, gamita mi, Lord, og balik sa imuang kahimayaan. In Jesus' name, amen and amen. Please be seated.